DepEd Lapu-Lapu may pahigayon og modified brigada eskwela. Inay pagpanglimpyo sa matuhaan, nanawagan sila og mga donasyon alang sa mga PPE og mga disinfectant. Si Luan Merondina sa report. Matag hinangat sa klase, maghiusa ang mga magtutudlo, mga ginikanan ug mga volunteers sa pagpanglimpyo sa mga pampublikong tunghaan ug pag-ayo sa mga nangagubang gamit sa eskwelahan. Apan karong tuiga, usa ka modified brigada eskwela ang gipahigayon sa DepEd isip pagtuman sa lagda sa IATF nga likayan ang tapok-tapok o mass gatherings. Instead of sa una nga kinahanglan mga naha sila manilhig, mamintal, karon we focus more on soliciting, welcoming donations from the different stakeholders. Matod sa DepEd Lapu-Lapu nga gipangandaman na nila ang pagbukas sa klase karong Agosto 24. Gani nakasugod na sila sa ilang remote enrollment ug nag-survey sa mga ginikanan kung pila kanila ang pabor sa online classes. Definitely kung wala pa'y vaccine, dili gyud pwede ang face-to-face nga pagklase. So adto ta sa kanang mga modalities. Aminado ang DepEd nga dagkong hagit alang kanila ang pagpatuman sa new normal. Apan andam nila kining atubangon aron lang mapadayon ang pag-umol sa kinaadman ug kahibaw sa ila mga tinun-an. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.